Take the joy you feel in your heart and lift your voice and sing. Take the joy you feel in your heart and lift your voice and sing. Praise and honor, glory and joy be lifted up to the Lord. Praise and honor, glory and joy be lifted up to the Lord. Take the joy you feel in your heart and lift your voice and sing. Take the joy you feel in your heart and lift your voice and sing. Ang kalinaw sa Dios manakan ninyo mga kaigsuonan nga naminaw karon. Ug ikaw higala nga naminaw karon usab bago lang ka naminaw, salamat ka sa Ginoo nga ania ka karon. Ug before sad ko mo padayon, mangyo ko nga kini nga video sermon inyong ipasa ngadto sa inyong mga family, sa inyong mga relatives, sa inyong mga kaigalaan kay kinahanglan sad sila nga makadungog sa pulong sa Dios aron ila sad mabatunan ang pagtuo sa kaluwasan nga gihatag for free ni Jesus Christ. Ug nga nanghinaot sad ko nga ang mga bisdak tagaan ninyo niini kay daghan in taon-tang mga kaigsuonan na nasa kabukiran, nasa mga kaislahan o asa man sila nga nasayod ta di kay sa kasabot og English. So kinahanglan sila nga maminaw niini. Ug daghan pang mga wali nga naa niini naa sa The Door of Hope Cebu adto lang FB page The Door of Hope Cebu. I-like ug i-share ug ipasa usab sa uban. Kay Ginoo nga imong gipaminaw manggihatagon kayo ug mo reward sa tanan nga mangita kaniya. Ug the other thing before ko sad mo proceed, salamat ko sa Ginoo sa mga ni partner namo niini nga gimbuhaton sa pag-spread sa iyang pulong. Napasalamat mi sa inyong tithes and love and offering kay kini humot nga insinso diha sa Ginoo, pleasing in His sight. God bless you. So mupadayon ta sa pagbasa actually mupadayon ta sa atong pagtuon sa libro sa buhat. Ug nga
Ginaot ko ang grasya sa Ginoo magauban sab kanimo, pangangimong sa labutan maabli na sa pagpaminaw niini. Nagyapunta sa narrative or sa story ni Peter. Makita nato dinhi unsay nahitabo human siya ni istar sa balay ni Cornelius nga usa ka hentil for several days. Kay human sila na nidawat ni Jesus Christ, nihangyo man sila ni Pedro nga mustay sila kay buot kay sila maminaw pa mitungod sa Ginoo. Sumaw na ni atong tukion karong hapuna or kanong adlaw. Magamputa ang itong amahan, ang imong pulong balaan, ang imong pulong kinabuhi, ang imong pulong o Ginoong Dios mo'y maghatag kanamo og pagpanabot sa tinuod nga kondisyon sa among kinabuhi. Paglabaw sa tanan imong pulong may mohatod usab kanamo sa pagkabalaan ug magpasabot kanamo nga nakay giandam nga aninot nga kinabuhi dili lang dinhi kun dili ngadto sa imong gingharian. Mao na nga muyo ako, tagai kami kauhaw ug tagai usamig pagpanabot sa pagsabot sa imong pulong. Ang kaalam nagagikan kanimo ug among pangayoon kini nga kining mga pulonga nga mogawa sa akong bakbak magagikan kanimo dili magikan kanako. Ug andama sad ang tanan nga naminaw karon sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. So magbasa ta sa Buhat 11 kapitulo 1 ngadto sa 18. Nakabalita ang mga apostoles ug mga kaigsuonan sa tibuok Judea nga ang mga dili Hudiyo nakadawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, sila nga nangusog sa paghimo sa seremonya sa pagtuli misaway kaniya. Nganong miadto ka man sa mga tao nga wala matuli o nakigsalo kanila. Busa gisaysay ni Pedro nga to kanila ang tanan nga nahitabo sukad gayud sa sinugdan. Siya miingon, sa didto ako sa syudad sa Jopa, nagampo ako ug nakakita ako pananawon. Nakita ko sa maong pananawon ang sama sa usa ka dakong panapton nga hiniktan ang upat ka eskina ug gitunton gikan sa langit ug mihunong sa akong tungod. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini ug nakita ko ang mga mananap nga upat ang tiil, mga hayop, mananap nga mga mukamag ug ihalas nga mga langgam. Unya nakadung akong tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog, pag-ihaw og kaon. Apan nitubag ako, dili ko Ginoo, kay sukad masukad wala ako makakaon og bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog misulti na usab gikan sa langit, ayaw isipa nga mahugaw ang gihinluana sa Dios. Makatulo kini mahitabo og unya, ang panapton lakip ang tanang sulod niini gibalik ngadto sa langit. Ug nadto gayong higayuna tulo ka tawo gikan sa Cesarea nga gisugo sa pagkuha kanako miabot sa balay nga akong giabutan. Ang espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unom ka igsuon nga taga Jopa mikuyog usab kanako ngadto sa Cesarea ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio. Unya iya kaming gisuginlan may tungod sa anghel nga nakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay ug mingon kaniya, pagsugo sa mga tawo ngadto sa Jopa ug ipakuha si Simon nga ginganlag Pedro. May mensahe siya nga makaluwas kanimo ug sa imong panimalay. Ug sa pagsugod nako sulti mikunsad kanila ang Espiritu Santo sama nga gikunsaran kita sa sinugdanan. Unya nahinumdom ako sa gingon sa Ginoo, si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Kung ang Dios naghatag sa mga dili Hudiyo sa samang gasa nga iyang gihatag kanato sa dihang mituo kita kang Hesukristo, kinsa man ako nga mupugong sa Dios. Sa ilang pagkadungog niini, mihunong sila pagsaway ug gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios naghatag usab day ngadto sa mga dili Hudiyo ug higayon sa paghinulsol aron sila maluwas. Ang title nato mao nga Peter's Praise Report.
ang asoy ni Pedro sa mayang balita nga sa iyang nabuhat nga to sa hupa o nga to sa balay ni Cornelius. So tanaw na to ang outline. Tulo ka punto atong tanaw na usab. Una, ang balita sa kaluwasan sa mga hintel ni abot sa ubang apostoles, verse 1. Si Pedro gi-criticize o gibasher siya sa mga fellow Hudiyo, verses 2 and 3. Si Peter ni hatag og tibuok-tibukan nga asoy, verses 4 to 16. Og makita nato dinhi nga sa paghatag niyang asoy, ang mga kritiko niya midawat sa kabubuton sa Dios, verse 17 to 18. So ngarita sa point number 1. Ang balita nga dako kaayo nga niabot kanila sa mga apostoles. Akong basahon pagbalik ang buhat 11 bersikulo 1. Nakabalita ang mga apostoles ug ang mga kaigsuonan sa tibuok Judea nga mga dili Hudyo nakadawat usab sa pulong sa Dios. Si Cornelius ug ang iyang family ug ang uban pa nga iyang gipang mga bisita niya nga iyang gi-invite maoy pinakaunang mga hintel nga nakonberto gawas sa mga Hudiyo. Sila ni ila nga si Jesus Christ mao ra gyud ang Dios ug manluluwas. So para sa mga Hudiyo, shocking ka ito. Kay para nila ang spiritual nga conversion para ila lang ang kaluwasan nga gibuhat ni Kristo Jesus nga gipromise na sa Dios Amahan ngadto kanila. Mao nga ang balita nga ang hentel nakadawat usab og kaluwasan, sensational kay nga news. Kay imagine lang kasa ni punayap dayon ang balita. Grabe masadyo ni ang chismis bisag sa una pa nga ang tibuok kayutaan sa Hudiya sa tanang mga magtotoo ni abot ang balita. So mao lang sa ni ang resulta nga moarita sa point number 2. Si Peter gi-criticize sa mga fellow Hudiyo. Buhat 11:2 ngadto sa 3. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, sila nga nahusog sa paghimo sa seremonya sa pagtuli ni saway kanila. Ano miadto ka man sa mga tawo nga wala matuli nakigsalo kanila. So imagine ka di Peter, niabot siya. Excited kay siya nga mo share sa mga mayong balita nga gibuhat sa Ginoo. Instead of welcome party sa iyang successful missionary trip, sugat siya og criticism, no? Gisaway siya maayo. Nya para nila ang mga nanghimo niini katong mga Hudiyo nga para nila kamirang tinuli. Kay ang mga Hudiyo ra magud ang tinuli atong panahona nga tinuli gyud nga atong nasabtan nga tinuli. Nga para nila kamira ang makadawat sa ebanghelyo ni Kristo Jesus. Nga kato si Jesus Christ, Hudiyo man siya, Hudiyo man sad ni kamira amo ran kaluwasan. So para gud nila gilockdown nila ang mga hentil nga para nila hugaw sila, unclean sila. Mo nang si Bible Theologian Lunch mitawag ani nga grupo as Judeo-Christian. So kani sila ang ni-despised. Isaway og maayo, gipatikos lag maayo si Peter. Kay gawas nga ni adto siya dito ni stay pag siya dugay nakigkaon pagud siya sa tupan ni kaon siya sa mga mananap, mga isda nga gidili alang kanila nga isip mga Hudiyo. Kay para sa mga Hudiyo, no gyud na nga makigsalo ka o mo kuyo gani ka ug bigsag makigistorya ka og hentil kay supak na sa ilang kostumbre. So we need to remember sa atong previous study na si Jesus Christ mismo sa dinhi siya sa kalibutan. Okay? Iya nang giklaro ang limpyo ug dili limpyo nga mga balaod. Kay sa unang panahon, iya nang gisulti nga ang dili limpyo kaning mga klase nga sa mga mananap sama sa baboy, ani nga klase sa mga isda nga walay mga himbis, mao na kay gituyo sa Ginoo nga ang iyang makatawhan bisan sa kaon lahi sila. Na sila strict dietary plan gikan sa Ginoo. Unya naa siya katuyuan ana ang Ginoo gagihatagan sila labi na nga naghimo pa silang nasod para mahimo silang healthy nga mga katawhan. So makita nato ang Ginoo. Dili lang siya nagtan-aw sa atong spiritual life.
iyang kita nausab ang atong physical nga kinabuhi. So, gawas nga malahi sila sa ubang nasod, ang Ginoo ni care sa health sa iyang mga katawhan. Apan of course, sige nagdagan ang mga panahon, ug nasayod ta nga mas nilaghan ang mga katawhan ug ang mga resources biya sa mga pagkaon mo gamay na biya usab. Okay? So sa patahon ni Jesus Christ, iyang giklaro nga unsay joy dili limpyo. Ang dili limpyo mao tong mugawa sa baba sa tao ug iyang pagkabuhaton ni kay ang sala magagikan man sa kasing-kasing. Makita nato sa Matthew 15:11 nga gisulti dinhi. Nisulti siya, dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundili ang mugula sa iyang baba. So, dili pagkaon na ang makahugaw, kundili ang manggawas nga gikan sa imong kasing-kasing. 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 3 ngadto sa 5 naghatag sad niini nga gi-repeat ni sa New Testament. Nagsulti si Pablo dinhi, si Saul ni sa sauna. Ningon siya, nagtudlo sila, kinsa maning sila, ang mga limbungang espiritu, ang mga pagtulunaan sa mga yawa, nga nagikan sa mga pagtulunaan sa mga limbong sa mga taong bakakon. Ningon siya, nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo ug ang pagkaon sa pipila ka mga pagkaon. Apan gibuhat sa Dios kining maong mga pagkaon aron human kapasalamati kanon niadtong mga nagtuo ug nahibalo sa kamatuoran. So kinsa man ning nagtuo ug nahibalo sa kamatuoran, ang mga Christian nga niila ni Kristo Jesus. Nya napadayon siya. Ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo. Ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy nakapabalaan niini. So giklaro ni siya, no? So in defense sa accusation ni Peter, iyang gi-explain sa iyang mga kritiko unsay joy nahitabo. Mao nang warita sa punto numero 3. Nihatag og full accounting manang husay. Importante kaayo na, labi na kung mo travel ka, mulakaw ka, og missionary journey ka, labi na sa mga mga full-time workers nga niadto kunahay ka ng lugara nga gisuportahan ka nya human wa kay klarong husay na unsa na nang imong lakaw nga to na bay mga tinuray ni dawat sa Ginoo unsa ba kay ang uban gyud ila masaling do nang gamiton para rang pagpangwarta. So mana nga si Peter di man siya na og sapi, tinuray man siyang Kristohanon, ni dawat man siya ni Kristo Jesus. Sa pagbatikos niya, sa pagsaway kaniya, iyang gihatag ang full story. So, morning sa chapter 11 sa buhat, verse 4 to 17. Busa gisaysay ni Pedro nga to kanila, ang tanan nga nahitabo sukad gayud sa sinugdan. Siya miingon, sa didto ako sa syudad sa Jopa, nagampo ako, ug nakakita ako panan-awon. Nakita ko sa maong panan-awon, ang sama sa usa kada kong panapton, nga hiniktan ang upat ka iskina o gitunton gikan sa langit ug mihunong sa akong tungod. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini ug nakita ko ang mga mananap nga upat ang tiil, mga hayop, mananap nga mukamang ug ihalas nga mga langgam. Unya, nakadungog akong tingog nga nag-ingon, Pedro, tindog pag-ihaw ug kaon. Apan bitubag ako, dili ko Ginoo, kay sukad masukad wala ako makakaon og bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog misulti na usab gikan sa langit. Ayaw isipa nga mahugaw ang gihinluan na sa Dios. Makatulo kini mahitabo unya ang panapton lakip ang tanang sulod niini gibalik ngadto sa langit. Ug niadto gayog higayuna, tulo ka tawo gikan si Caesarea nga gisugo sa pagkuha kanako, giabot sa balay nga akong giabutan. Ang espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanuko. Kining unom kaigsuon nga taga Jopa mikuyog usab kanako ngadto sa Caesarea ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio.
Unya iya kami gisuginlan may tungod sa anghel nga nakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay ug mingon kaniya, pagsugog mga tawo ngadto sa Jopa ug ipakuha si Simon nga ginganlag Pedro. May mensahe siya nga makaluwas kanimo ug sa imong panimalay. Ug sa pagsugod nako og sulti, mikonsad kanila ang Espiritu Santo sa mga gikunsaran kita sa sinugdan. Unya nahinumdum ako sa giingon sa Ginoo, si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig, apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. So makita nato dinhi, giasoy pagbalik ni Peter, naghatag siya solid evidence sa panan-awon nga iyang gidawat, nadawat gikan sa Ginoo, nga iyang gihimusad nga nibuhat dayon siya sa sulti sa Ginoo. Labaw sa tanan iyang giasoy nga pag-abot sa niya sa balay ni Cornelius, unsay gibuhat ni Cornelius? Gi-confirm ni Cornelius ngadto kaniya ang iladyong gi-intentional nga pagtagbo nila pinaagi sa arrangement sa Ginoo. Maigsunan or mga kigalaan. Usa ni kabukbutan, walay coincidence sa kinabuhi. Walay coincidence. Kung asa ka kinsa imong naabot o unsay nahitabo, why coincidence? Ang Ginoo gitugot na niya bisa sa atong mga kabuang sa atong mga sayop, ang mga butang. Ug iya nang ituyok para mahimo nga kita makailan niya. Pero kani sa case ni Peter o ni Cornelius, hala, uy, silang duha ka partido ba? Isultihan sa Ginoo, nagpadalag anghel ngatong Pedro, nagpadala sa og bilin anghel diri ni Cornelius, ug ginagod sila the same message. Cornelius magtagbo mo ni Peter, Pedro magtagbo mo ni Cornelius ug ihatag ang mensahe sa kaluwasan. May sunan, kung ang Biblia ba, bakakon ni siya? Anong daghan ang mga tawo nga naluwas? Anong daghan ang mga tawo nga nakaila sa Ginoo nga nga usab ang kinabuhi? Nganong daghan ang mga tawo nga ang ilang problema kung tan-aw na nila ang problema murag pwede na nilang isalikway sa daplin. Kay ngano man, kay nakaila na magud sila sa buhi nga Dios nga maoy nagkontrol sa tibuok kalibutan ug labaw sa tanan, do na lagi plano para nimo para nako. Kung ikaw naminaw karon wa kay plano sa imong kinabuhi, wa ka kibaw naglutaw-lutaw ra ka mura kag lusay, maingon jud ko nimo. Do sa Ginoo. Ug ang imong pa-feeling nga empty, layo ka, murag wa kay padulngan ning kinabuhi, it's because ang Dios nga dapat mugiya kanimo, di pa mo friends, ilaylaha sa siya. Ug pangay pasaylo kaniya. Ug dawata siya nga imong Dios manluwas. Kay siya ang dunay nindot kay nga plano sa imong kinabuhi. Kung di ka motuon niini, wala jud padulngan kinabuhi. Mo nang daghan bisag asa karon daghan kay mga tao bisag sa ato gani di lang kay takadungog niya na pero daghan kayong maghikog. Japan, a very, kanang economy nila progressive kaayo nga lugar, daghang maghikog. Ang babae kuno ngadto mupaligis og train. Ang mga laki ngadto atong taas kaayo nga building yung ngadto mambak. So nganong babae mupaligis og train niya, ang laki magmuambak o kibaw sa isod silang utok, but they are very progressive. Pero kapoy sila kay ang ilang trabaho, paano ko sila kan workaholic. Ang ilang trabaho mo ilang kinabuhi. Wala na kay sila relationship bisag sa ilang family. Kaya nag-guide sila sa trabaho. Di ba mga muna karon ang hitabo nato dinhi sa Pilipinas? So na Monday to Friday work 8 to 5 manaka, duha adlaw free ka. Karon unsa man ang nagdiktar ka nato mao ang trabaho. Ang dikupot nato ug magdiktar ka nato mao ang sapi. Now, sila ba'y nagbuhat nimo? Sila ba ang nagpakamatay sa krus alang kanimo? Wala. So nganong di man nato ilalahon ang nigbayad na sa tanan natong mga sala. So mo na nga makita nato dinhi nga sa pag-asoy ni Pedro, iya pa yung gipakapinan nga ningon siya nga mismo ang balang espiritu nibisita nila sama nga siya nibisita nato sa dang nag-ampo ta dito sa templo. So unsay mga butang nga atong makita dinhi sa narrative ni Peter? Na ang Ginoo kung naa kung connected ta niya ba kasi Peter ang Ginoo connected ba
Okay? Muhatag siya clear o specific instruction. Sa maning clear o specific instruction? Klaro. Nya, nadyo detalya nga mga instruction. Mo na nga, kita, kung makadawatan ni ana, immediately, musunod ta. Mo nagingon sa akong manghod, share niya, acronym LTO. Nga musulod yun na, naagyo na sa atong kinabuhi. Dili LTO lang transportation. Kundili ang listen, trust, obey. Maminaw ta pero sa Ginoo. Dito maminaw sa kalibutan. Dito maminaw sa mga tao nga walay, kasi pakailam actually sa itong kinabuhi. Mingon ta, nakay problema, inom lang ta. Nakay problema, ngitalag babay, kuan, mauni, mauna, kayo mong ba na problema ka. Ngitag lain. These are the solution sa kalibutan. Pero ang solution sa Ginoo pirmi is nindot, dili makaguba. Dili makahatag og kasakit sa uban pa sa minahasa atong kinabuhi. So mo nang kinahanglan ta maminaw, musalig ug mutuman sa Ginoo. Yang busa ka butang ato makit-an dinhi nga si Pedro isip ni dawat sa vision or pananawon og instruction sa Ginoo is mao ni consistent, makanunayon, wa iliko-liko, klaro ang iyang accounting. Ano man? Anong klaro man? Truth. Kung tinuod gani jud imong nadungog, nakita, then mao sa na ang imong sulti kay di man ka mugna, di man ka mag-create din ha. Kay ang Psalm 18 verse 30 ug ang Proverbs 35 susiha na nag-ingon diha nga ang pulong sa Dios flawless. Flawless ato pa wise sayo. Wa jud kay makit-an din ha nga makaguba kanimo. So makita sa nato dinhi nga si Pedro gian niya iyang narration, iyang pag-aso niya. Remember, di ba nasayo nga malipayon kay kayo pag-abot mo din ha, gipatikos kag isaway kaun sang ka Pedro. Di ba nasasayon? So makita nimo kalmado kay si Pedro niya. Remember si Pedro init benig-o. Okay, tao beni nga para niya ay kung sulti din na kay mas kibaw ko nimo. Pero makita nimo na nadyo kausaban si Pedro. Nga wala siya nangisog, iya lang gi-asoy ang tanan niyang naagian ug iyang generate nga duna siya firm faith sa Ginoo. Na siya lig-on jud nga pagtuo sa Ginoo nga wa siya nga kay mo naon ba? Kung naon mo kapila ko dibasa nini. Makaingon ka nga ay kuha na to imagination na to ni Pedro. Kay remember gigutom siya nagluto pa biya. So mitras nagutom, nagampo siya sa iyang pag-ampo, di ba kita inanasa nagampo kay gutom ka nakatug ka. Ya biya na receive niya ang vision nga nakatog siya nga nay panaptod ako kaayo the four corners siya gitunton diha niya nga diha mao ni etc. sa atong nadungog ganina. Makingon ka nga bunguna siyang kagutom. But dili kay ngano man nay confirmation sa iyang giadto gibisita ang Holy Spirit mismo ni confirm ako ni ang nagpalihok nimo Pedro og ni Cornelius og gitagbo ta gyud mo sa iyang banay kay buot jud ko nga kani sila makadawat sa mensahe sa kaluwasan. Mo ang mensahe sa kaluwasan kinahanglan ipadayag sa kanunay. Kinahanglan mo share nato ni. Isablog nato ni dinhi para ato ra. Daghang makatawhan nga walay paglaom. Daghang makatawhan karon nga naglisod. Unsa ilang buhaton? So ang tao, mangawat, magbubuhat og dautan kay para sa iya lang kaugalingon sa iyang kinabuhi. No, dunay kinabuhi paggawas ni ini. Nay kinabuhi nga walay katapusan nga gi-offer sa Ginoo for free, libre. Og makaadto jud ka sa langit kay libre man ang langit. Og gibayaran na imong sala ang imo ani pag-claim. Pag-claim lang sa stub. Okay, moadto lang kang Jesus Christ, Lord Jesus Christ, kaya ni bayad, salamat kayo ha. Pasayloan taon ko sanan ko mga sala niya. Okay na ta, reglo na ta, friends na ta, ika na akong Ginoo. Nga magsunod lang kasi ang pamaagi mintras naka sa kalibutan, aron ka na nga stab nga imong gidawat o liyabi padong sa langit. Nadyo na kasiguraduhan nga adto jud kaniya. Amen. So mao ni, makita na to ang firm faith ni Peter. Makita na to ang iyang pagpailawom sa autoridad ni Jesus Christ ug ang iyang masinugtanon nga kasing-kasing sa tanang mando sa Ginoo nga walay pagduha-duha. Lahi manguning minguntan ako'y pagtuo pero akay gipakitang kausaban. Mingon kan ako'y pagtuo nila kung Jesus Christ pero sa mga authority wa kay submission.
Di ka maminaw. Na para nimo mas kibaw ka. Kanang di pa ganita ato pang usbon ang gisulti sa Ginoo katong ingon nga dili man ang buot pasabot sa Ginoo ingon ani. Usbon nato ang Biblia, usbon nato ang mga pamaagi sa Ginoo. Di na pwede. Mana nga ang firm og faith ni Peter, ang submission niya sa authority ni Jesus Christ, ang obedience niya sa iyang mando. Nakahimo niya sa pagsulti sa verse 17. Itapos siya, "Kon ang Diyos naghatag sa mga dili Hudyo sa samang gasa nga iyang gihatag kanato sa dihang mituo kita kang Hesukristo, kinsa man ako nga mupugong sa Dios?" Ningon siya dinhi, kung gihatag sa Ginoo sa ang grasya, ang gasa sa kaluwasan, kinsa man taong kumupugong niini. Sumao ni mga kaigsuonan, ang usa lang jud kabutang nga kita makapungan tong ba o mauwaw ta musulti, dili matungod kay murag di kay ta kahibaw. Kibaw naman ta, sige naman tagpaminaw sa pulong sa Ginoo kung ikaw Kristohanon ka. Kana lang mingon ka, si Kristo na pagkamatay nako, kaya ako makasasala, ug na ako na-realize di ko makaluwas akong kaugalingon. Ang iyang gibuhat diha sa krus mo dito makaluwas nga nako. Unya, di kay ko ka-explain. Kung sa kutob lang ka di ko ka-explain, paminaw lang ta og video sermon. O mubasa lang ta sa Biblia. Biblia nimo o Biblia nako. Basahon na to. Kay maora jud ang sud ni anak. May gisuunan, mao ni ang punto nga makaingon jud ko nga gihimo ni Peter dinhi. Nga nisalig siya sa iyang Ginoo. Nga wa siya ni nauyog sa dihang, nung natumba siya, nalukapa siya sa dihang gibatikos siyang gisugat siya. Sa makakaw-kaw, makakuyog ng mga tawhana, hugaw ng mga tawhana, di man na pwede. May gani, wa siya gibutang spray, unya human ka nang ipamaskara pa siya, muna pa siya musod nga to sa ilang meeting. So mo nang ningon siya nga ang gasa nga gihatag sa Ginoo natong mga Hudiyo, gihatag sa Ginoo ngadto kanila. Kinsa man ko nga mupugong sa Dios. Mo na kinsa man ta mupugong sa Dios nga gamiton ta para pagsibya sa ubang katawhan may tungod kaniya. Kinsa man ta mupugong. Ala oy, grabe kay to oy. Mupugong gyud ta pagsibya sa may balita nga naman. Mupugong ta kay nga naman ato man yung itagag higayon ang sala sa atong kinabuhi. Ug ang sala makahimo gyud nato nga buta bungol o wag gyud tay ba pagsulti. Nyam den moingon den talab nako kung family. Kung love mo imong family, you tell them the truth. You tell them about Jesus Christ. Kibaw ko lisod kaayo. Sa ako a lot of times maglisod jud ko og sud, maglisod jud ko og sulti kay parang may mo laging away or malain dayon or whatever, but kinahanglan magutang mo sulti. Amen? So, tungod niini, ang mga kritiko ni Pedro, natamimi, nahilom, nidawat sila sa kabubuton sa Diyos. Makita na to sa verse 18. Sa ilang pagkadungog niini, mihunong sila pagsuway ug gidayeg nila ang Dios sa pagingon. Ang Dios naghatag usab diay ngadto sa mga dili Hudiyo ug higayon sa paghinulsol aron sila maluwas. Magsunan, asay makita nato dinhi? Ang Dios naghatag natong mga hintil. Remember, dili kita mga Hudiyo, di kita mga piniling katawhan sa Dios. Apan ang Ginoo nilantaw natong mga pagano, kibaw ko si pagano, mga katawhan nga nagsimbag daghang klase nga Dios. Dios binuhat sa tong kamot. Ug dili ang Dios nga may nagbuhat nato atong gisimba. Nagbuhat ang Dios para atong simbahon. Imbis ang nagbuhat nato may atong simbahon. Di siya makita. Ug di nato siya masud sa bulsa, makwintas, masud og singsing, mahimong agimat ug uban pa. Mao ni ang Dios nga atong simbahon, nga nihatag og higayon nato mga pagano, mga hintel nga maghinulsol aron ta maluwas. Now, pagkita nimo ang kaluwasan, gikinahanglan og first step paghinulsol sa mga paghinulsol. Makaamgo ta ba nga fake kog buhat ang salawa, hindi padulungan eh. Noro man akong kawat na nasa mong balay. Gi cast out naman ko sa akong family.
Nya magpadayon jud ko ani. Asa ko padong para ko maundang ni akong drugs. Asa ko padong para maundang ni akong kabuang, unsa man ang kabuang o addiction nga imong gibuhat. Go to Christ. Gibayra na. Ang imo lang moangkon ka nga makasasala kag di ka makausab sa imong kinabuhi. Kay bisag karon ikaw magtotoo ka. Daghan paghihapong mga daan natong kinaiya nga ato pa jung gi kuptan. Mga pamaagi nga sayop. Unya sige tag-ingon daw kasabot man ginawa na or tao manggod ko manang babalik-balik jud nako ni dili na. Kay kung Kristohanon sad ka di ka magbalik-balik o pagpakasala. Ni anang salaa. Biyaan na nimo ng salaa. Okay, wa ko mingon na in one time pag dawat nimo ni Jesus Christ na biyaan na nimo tanan nimo daang kinabuhi one by one kwaon sa Ginoo ng mga batasan na labi ng batasan nga nipilit kay ang kanang sala dali ra man pag ila sala unsa man ko adik kog luto, adik kog drugs, adik kog whatever, mabiyaan na nimo with the help of God. Puro batasan ang kinaiyahan. Magpabilin yung ko ako drug addict ko so na ako kuan ko na ko nabiyaan inyo man imong batasan mo ra gihapon. Wala. Ang imong testimonyo dili madawat. Okay, so muna ang paghinulsod, dunay connection sa kaluwasan. Kay kung tinuod yun tang naluwas, kung nakailata nga, unsa kabililhon o kadako ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo, mubiya ta sa atong bisan sa daan atong kinayabiyaan na to. Biyaan na to. Di man ka maningkamot og imo. Ang ato maningkamot ramang kagpangayo sa Ginoo tabangi in taon ko Lord ning akong kinaiya nga makaguba nako o makaguba sa ubang mga tao. Maura man dyan na gipangayo sa Ginoo. So, kung ikaw Kristohanon, igsuon, tinuray na ka naghinusod dawat sa Ginoo, luwas na ka. Pero ayag balik sa imong daang mga kinaiya. So, manamakita nato din ang solid testimony ni Peter nga nakakonvince sa mga kritiko niya nga ang redemptive plan, ang plano sa kaluwasan sa Diyos para di ay sa tanang tao na kay edukasyon o wala. Pobre man ka o dato, utot ka o taas ka o bisag kinsa pa ka, taga-bukid ka, taga-syudad ka, taga-asa ka, taga-isla ka, ang ginawa siya'y pakialam, iyang gihatag sa tanan. Kay ang tanang tao, iyang gibuhat sa iyang image and likeness. Ikaw ang special nga creation sa Ginoo. Mo nang ang pagpakamatay sa iyang bugtong anak para gyud na sa tanang tao, Hudiyo ka man, pagano ka man. So mo na nga ang solid nga prueba nga gihatag ni Pedro ngadto sa iyang mga kaubanang apostoles, labi na sa mga skeptics o katong mga ni bash niya sa iyang pagkuyog sa mga Gentiles. Naon sa sila, ni pakpak sila. Praise the Lord. Mao day ni hitabo. Okay, kaya nakakita sila sa solid nga testimonyo. So, unsay ma-learn na to atong study? Usa, ang tao nga tinuray nga naa sa Dios dili magpakling-pakling sa iyang testimonyo. Labi na kung ang iyang gibuhat atakihon siya or kanon siya kanang ang iyang pagtuo, iyang ipangbuhat sa Ginoo kanang questionon. Di siya madana, di siya mapakling nga anak. Kaduha, ang tinuod nga naa sa Dios mubarog sa iyang Diyos noon nga konbiksyon bisan pag ni kontra na ni sa kostumbre o tradisyon o sa mga naandan niya o kibaw siya daghan ang mga tao nga iyang maligsan, mubarog siya sa konbiksyon nga gihatag sa Ginoo. Kay nga naman mas gikahadlukan niya ang Dios kaysa tao. Kay gingon sa libro sa buhat ninyo si Jesus Christ, ayaw kahadluki ang tao kay kutob ra siya sa pagpatay kanimo. Apan kahadluki kadtong makapatay nimo ug makatambog nimo ngadto sa impierno. So mamatay man ta, pero di ta matambog sa impierno. Kung masuko man gani ang tao o kinsa ng mga tawhana tungod sa atong pagbarog sa kamatuoran. Maunay godly conviction sa godly nga tao. Amen? So, in closing, may encourage ko, mudasig ko,
Sunda si Pedro. Kaya ang tao nga buot nga himayaon niya ang Ginoo, mubuhat og bisag unsa para sa Ginoo, bisan pag maputlan siya liog. Kaya nasayod ko nga sa imong pagsunod, kaya ang akong paglaom dahil nini nga sa imong pagsunod, may sama ka ni Peter, nga sa iyang pagsunod sa Ginoo, na-experience niya ang power. Please listen to this. Na-experience niya kanunay ang power sa Holy Spirit nga nagpanglihok dinha kaniya o pinaagi kaniya sa iyang kinabuhi. Diba? Siya gigamit sa balang espiritu nga ang tibok banay ni Cornelius o si Cornelius nga Kristohanon. Kaysa dihang manggod makanunayon ka nga maka-experience sa gahom sa Diyos imong kinabuhi, may mukang ligon nga nga witness. Makatestigo ka kay ligon ka og testimonyo, kay ligon man ka nga witness, saksi. So kanang testimonyo og pagka imong pagkasaksi sa imong pagka-witness, duha na di na pwedeng naka-witness ka, nakasaksi ka, and then di ka makatestify firmly, strongly, tamimi ka, close ang imong baba, no, dili mahimo na. So kung close ang atong baba, then nakahunong na tayo pilat. Kung 30 years old na ka sa Ginoo, 10 years ka sa Ginoo, first day lang tingali excited ka, second day, third day, 1 month lang tingali, pag kumang 1 month wala na ka, wala ka naka-experience sa anindot o sa gahom sa Espiritu Santo. Kaya di na tamubuhat sa iyang gusto, kaya natong buhaton ang ato ang gusto. Mao na nga, please choose every day to love Christ ug sunda siya aron masinati nimo ang gahom sa Espiritu Santo. Ug ako naglaong nga magsama ka ni Peter nga ang iyang kinabuhi ug ang iyang mensahe usara. Ang iyang kinabuhi ug ang iyang mensahe sa ebanghelyo usara, kay iyang gipuy-an ang iyang giwali. Amen. Magampo ta lang itong amahan. I know, Lord, nga daghang mga struggling nga Christians karon, amahan, sa mga, possible all many reasons o Ginoo, just labi namin pandemic karon. Pero Ginoo, nituo kami na kung kami, Lord, muhugot lami sa pagduol kanimo, pagtuo kanimo, why imposible ning kinabuhi. Imong gihimo, amahan, nga akong manghud. Gitudluan mi kami kanimo nga mutuo lang gyud kanimo, Lord. Muhangyo lang gyud lubo da nimo, Ginoo. Para nako gani di man ganito grabing hangyo nga lubo, Lord. Pero imo ming gitubag. Amahan, why bisag unsa ning kalibutan na kinabuhi nga di na mo mabuntog o ma-overcome. Because you have overcome the power of death already for us. So, Father, ang amo lang, magpakamatay mi sa among kaugalingon sa matag panahon nga mo conflict mi sa imong pamaagi. Himo ang ikaw among pilion sa kanunay, Lord. Sa among pagpili, himo mi nga makusgan more and more each day. Kung nag-ampo intaon ako sa mga tanan nga niya karon, kung siya amahan, na Kristohano nagluya, kung nawagtangan siya paglaong, renew, Lord, i-renew siya ang iyang faith da kanimo. Kung tao siya nga way paglaong kay wag siya kailanin mo karon nakadungog siya sa mensahe, Ginoo, ibutang ang tinud nga paghinuso sa iyang kasing-kasing o kabiga siya da kanimo pinaagi sa imong anak nga si Kristo Jesus. O Ginoong Jesus, namuya ko kanimo. Padayon sa pagpadayag sa imong kaugalingon, kadaghan kay mga tao karon walay padungan. Nahangyo kami kanimo. Sa kamayaan sa imong ngalan kining tanan among giampo. Amahan through Jesus Christ. Amen and amen. So mao ta atong mga mensahe magsuunan, pero ayo sa paglakaw kay buot ko magpasalamat sa akong family nga nitabang nga ang video possible, nahimong possible ang video. God bless you, my family. Salamat sa ko sa Ginoo nga nag-support sa ministry, ang mga katawhan nga napadayon paghatag silang tithes
ug ilang love offerings. God bless you. Kung ikaw sa gikap ka sa Ginoo nga mosuporta niini nga ministry, kalabi na nga akong tinguha karon mao gayud ang paggabot sa daghan kayong mga bisdak, labing taon mga bisdak nga di jud kasabot og in English. Please contact us pinagi sa mong FB page, The Door of Hope Cebu. Kay dili na mo sud, dili na para mo isuri-suri ilaglaag, amo jud ang gamiton sa kamayaan sa Ginoo. Pasalamat sa mi sa mga nag-share og ni-like karon, ay kalimti sa pag-share og like sa mensahe ug nga adtoa ang Door of Hope Cebu sa FB page. God bless you. Naglawom sa ko nga next week maminaw na sab ka uban sa imong mga friends, uban ba sa imong family, kay ang atong kalag, atong lawas, ang atong espiritu kinahanglan mas strong and healthy. So invite them kay kinahanglan sa sila mas strong and healthy. After all, life is about God and not about us. Praise God. We give glory to you, Lord. Amen and amen.